Kapoy kayo siya guys. Sa kaon kayo. Pero sulit kayo siya doon as in promise. Another rare find dito sa Pakibato. That is Avatar Falls. This is Vlog ni Glenn. Bato, pik. Bato, pik. One. Pati ka kainit? Bato, pik. Bato, nasa script. Bato, pik. Lami. Tigi ay. Bato, pik. Huwag ito iluto! Huwag ito iluto ba yun? Ikaw dyan ang reyna ito. Dali, anak sa ka. Sige na, babos ka gawad mo. Guys, siya'y nakagupi. Ako na lang, atrinse, ikaw na lang tiwas. Dugan pa ka, Joy. May nga lang. Wala na lang, supe. Kasi naglarga na ang pangmundo. Jack, tira ubos na. Asa man tada? Another falls dito? Usa kalayo? Mga isa ka oras? Batang. Siya, batar. Aban sa ba kalang bato niya mag-awas-awas ang tubig. Sure, uy. Lagi. Hindi, pwede maligo dito. Nga anak nga dako ng bato. Sa lubi? Dol. Atik, uy. Lagi. Tingnan ka to. Layo man daw to. Udo oras. Wala ka oras. Ato na to. Magmotor. Akan nang mabaktas, rata. Pwede man di magmotor da. Naman nag-iulo lang ako toy. Sakan to. Tato na to ta. A few moments later. Asa? Kanang may kuan, may kahoy na. Daghan magkahoy. Daghan maglubi. Nay falls pa dito? Masapon nga falls. Ate, avatar? Ano nga ito? Masa man di ang avatar? Avatar ni Dire. Ang kanal dito? Lanay Jima. Mau ka Glenn? Oo. Gani sir, wala. Dolo na. Naubol. Avatar? Ano ta? Mga kaila tatay. Sila alat. Doon na lang. Doon. Mamaya. Mamaya kid mo pinangas ano. Hanga. Kadong kita na tagod sa tangas. Pwede na liguan diha. Sa katong lubi nga nito. Kan man nangaligo ron. Tayirig sa iba oh. Wala tagiya na. Dira ba mi picture ato. Wala bayad. Wala. Oh, banyak ko picture diri oh. Ano na pagbalik? Wait, hindi na ako ni-bash. Like, okay sila kayo ron. Layo pa di ayo eh. Nakid lang tayo ang data nato kay nato ulan. Taas kayo ang falls dili. Di taas ko. Nay lalom. Wala, magpatungod. Dili ka pag kasalom-salom.
So guys, mga to mo Avatar Falls daw. Okay. Nadaghan daw ang abat dito. Nadra, boss. This is Lumiad, Pakibato. I can hear the water na. Can you hear the water? Yeah. Actually, ang iyahang Nadra ka mga ate. Kung anong dire, kontra dito, pwedeng ganun ka. ay kasi. Iyang agyaanan murag Para makita nga tubig, dira. ay to araw. Sana. Sige, okay, kita kayo. Mura siya puting bato pababa. Asa? Hala, to araw. Daghan ron ta nagbubuhat karon malaki. To araw kasi oh. Pero manong sa mga May pagkagala ko sinina da. Gwapo tayo dili. Wow! Pindot oh. Ako to, sir. Hangod to. Ako to kasamo. Avatar, sir. Nganong gitawag ng avatar ya? Mauman daw, sir. Kay maumaon na sa video ng Avatar. Ah! Mamakura daw siya sa avatar na salida. Pwede sa kaon nito? Very nice. Oh. Yes! Open na siya! Gong! Gong!
Dili bawal man eh, sir. Pwede lang man eh, masinsinta. May ka na sa so, wala mag-inom. Pero okay naman yung nani. Hindi na nagdan. Kali takbo kayo sa alat. Nara mo sinugdan niya ka. Buntot ko. Napanay da kung sa palito taas. Wala. Kanina lang. Kalau po yan may bawa niya. Pero wala puyo. Asa man yung tubig gikan niya? Ng buntot niya. Sinugdan niya niya. Ang patag ala ang patag kalubihan. Pero wala puyo niya. Baka kapihan ang puyo ano ang kalubiya. Babaw ang kanya niya. Bagalaw. Laglaw kay babaw. Happy Guys, another rare find dito sa Pakibato. This is Avatar 4. Yung Dali, kaya na 40 minutos ba? Kaya, ang kita ko, 40. sa may nag-birthday niya. Then, Kali ka tagay. guys, mas nice lang spot diri oh. Munggo diri. Nice diri no.